Rosing bakit? Nakitang tay butas ka. Jak mo't makita ni Jenna sa Ay, kabila. unay mo daytan Edo. Amin mo laki di mo damagam kada tao. Kat damagak lang ata ang mga nakita. Awan nakita. Nukwa, isimpam ngamin dagita gamit mo. Tapno saan ka nga agbirok-birok no kasapulam. Nala, biro ka kay Jelikod. Ang mga jak lang nakita. Nakawarwara ka ngamin. Ultimo medyas mo, damagam amin kanyak. No saan siguro ang nakakapit day tauk-ukupam, damagam pa'y kanyak no ayan na. Ni Rosing mo't, tila ibagbagahan naman. Wala, tayo nakarod sa pula na. Day tati ka gurgurak nga. No adda di yung makita, damagan nyo amin kanyak. Surot. Unay kat na asawa ko na ya. Napudot akanayon ti ulo na. Ay, no apay mo takasta tinagbalin nga asawa ko. Napudot akanayon ti ulo na. Unay mo't day ta ang maestrayon, tapamiting apamiting, awan laka meeting. Ay, masadotak amapan makimiting, ibagam iti maestram. Apay man nga ang tamta anak mo na ayaro saying. Kasano pamiting apamiting di maestrana, noan niya launay ti ipampamiting na. Kat nabayag mo tantay na udi apa nagmi-meeting niyo bakit? At siguro importante nga ibagada, iso nga agpa-meeting damanan. Saan damot basta agpa-meeting latan nga awan gap-gapuna kayo? Di da pa'y laisurat, ta ipautik da kadagiti ubing. Manaktak mo't day ta ang meeting. Kat mapankalat ta awan mo't pakakumikumam bakit? Awan nga, jak pa'y nalpas dagitay ipaspasok asab-sabong ko. Kasano kat di mo't makaid na nagtamula masabsabong. Disturbuam ti panagdakkel da. Ta alis kamot nga alis. No da makurso na daam apaso, ialis mo. Inton kwan, ialis mo manan. Ay awan bibiyang mo, ta saan asikat ti agbambanog amang yal alis kadagijay. Kaya't ko nga rudmat nga agpapada amin apaso dagiti mulak tapno napintas abuyaan. Kat kasano, mapan ka nga rod makimiting tanay. Ang mga no importante ti ipamiting da. Amumot nga da trabaho, jak makapan. Jak mapaneng, masadutak, makumikuma. Huseng, anyat kukwa, manak ko. Kitaan nyo nga isimsimpak dagito'y mulak. Damagan nyo pa'y lang. Apay, yalis mo man ang dagita mulam. Wen, tanaging pismat kinagatang ko. Kentapno agpapada ti kulor na tapno napintas abuyaan. Ay, nagrigat mo't nga ikatinday tuyan aya. Nay, apay, agpupudot kan sa manan. Ay na makapasurun nga rod, saan amalmalpas ti trabaho. Awan pa'y inanada taong. Aga ginanaka mga min Mabalin mo mo ta ginanano kayat mo. Takukwam mo ti oras mo. Awam mabus mo amang manmandarken ka. Kanada ka lang mo't dito'y balay. Ay nauray adaak lang dito'y balay ngam adulat ta ti trabaho. Makabanuglat ta. Masikuranak no jak malpas dagiti trabaho. Apay aya akasta ka. Nakamisuot ka kanayon. Akaslada kanayon kaguram. Di ka pa'y umisaman. Nalipatam samot ti umisam anak ko. Kita man talangam na kas kalabakbakatan launa yan. Taungat mun sama kanayunan. Kan nakamisuot ka basta makita ka. Saan ka madakas tayo di balasang ka? Amo mati umisam ide. Apay ay amadilaw yung amin. Masadutak nga rod nga umisam. Umisam ka kikden no maditimod mo. Apay, agap-apa kayo ayay ti asawa. Ay na di kay man agbalin aman na kibiyang nanang. Saan atila pa kibibiyangan nyo? Concern naklaang mat anak ko. Isong agdamaga. Panawandak dito yan no awan ibagayo. Tani, jak makatrabaho no adamang buy-buya kanya. Ngalang arod, mapana kundi tayo store. Naidagasak laang. Anyat masidaro sing bakit? Di nabati ideal daw adinengdeng Nabanubak, jak makaluto. Ala, agmerinda ka pa nga ron. Madamdamata yun to namang malam. Nasapa pa'y matkit di At din sangpot ko asyopaw. Agmerinda ka pa Ay, gastador ka mo't Edo. Gumatang ka iti kumkumpurmi. Kat pasalubong kumot nga rod kada kayo iti anak ta. Bakit? Tapno maragsakan kamot Tani,
Kasla agloy-loy tapingping mo, ta nakamisuot kamot ngami na kanayon, bakit? Agragsak kamot Apay ay, apilitan nak nga gragsak. Katawan nga ro dararagsak. Madi, tirik na kiti kasta ajar mo. Nagdagsan itirik na no kanayon ka na kamisuot. Apay, ada ka di problemam kanyak? Ibagam tap na amawok. Anya ti aramideg, tap na agbalin ka naragsak. Ibagam, taramideg, bakit? Diyak amukon ka. Drama ka manin ako na. Saanin nga uso day ta drama-drama? Adula amin. Apay mat na di asawam idaw. Lima ba sa kijibalayo itay ngam nakamisuot kit dayn. Kasasaok ngam di pa'y sumungpat. Ay, diyak manamoy ti da diyang asawak tatang. Saan kumot nga apaan ngam kaslawan nararagsakan na. Abangan mait no kurang lang itila ilaw. Anya kurang tatang. Kat no pirmi ala ilokin ko na. Uray saan anala ilokan niyak nalambingak latakin ko na. Wano, di mo ik-ikan iti kwarta sa akas jay. Ik-ikak tatang. Kat no irimit ko amin na matmat gadakin ko na. Laglaka pa'y nga agong ungat no kwa. Ada tayo na minsan nga inangaw da ija istor kat tayo na nagarmalait mo tayo. Pinagsasawan na dyan ng rabak ken kwa na. Di na ngamin kayat ti marabarabak da ija tatang. Ay, bagbagam di asawam tanay. Ibabain na kamot no daduma. Siyempre asawam lata. Apektado ka no adda pabainan na. Bagbaga akmay. Angam isumot lata. Apay no sorpresaam. Amang ano kasta ti kayat na. Ti masor-sorpresa. Wano saan ikam iti pakakumikuman na, tanay. Diyan samot lang kami nagwalwalis ijibalayo ti kukuenan. Wan saa. Mayat sa ngagpaisaw no, da sa balya pakakumikuman na. Maring masursuro na ti umisam. Panonotam ano niya ti pamayam, tanay. Kaslabi makitan iti hustaw. Tadi mo't umisam apulusan. Ne, anya dagijay intulod da dito ang materyales. An-anom dagijay, Edo? Sorpresa ken ka bakit? Agi patakder tay ti pagtagilakwan di tasango ti balay. At danton pagin kamam, Rosing. Anya dayta? Agplano ka, siksika? Di mo pa'y damagan mo't nga umuna kanya. Sorpresa nga rod bakit? Ay, awan dayta sorpresa. Kayat ko ngamin nga da sa bali apakakumikumam. Ay, mayat na. Tada na yung tinkam tayo. Okay, magusto mo lang. Kaya't mo, ti sorpresa kin ka. Katwan nasaya at mat na ni. Awan pa'y istor dito abanda. Adayot kayan ti istor dito. Isu nga rod, aday tati na panunot ko. Kan aglako kay ti merienda. Fishball, kikiam, barbecue, mananakyo, kasya. Una, basta awan utang, Edo. Mabayag ka di pa iti order mi, Manang Roseng? Itay kami pa dito nga gururay, Manang. Ay no di kay makauray, mapan kayo iti sa bali apag tagilakman. Ha? Di kay makaururay. Kat amuyo mat nga ado kayo ang customer. Suruan nyo mat ati makauray. Tamok ngamin ka ta first come, first serve, Manang. Sorry da kami ngamin ti mo na nag-order iti fishball. Wan, ngambas-bas ti order ti si maruno kada kayo. Iso nga ino na. Nagado ti order yung. Iso nga inyo di kayo. Ngamabit lang mata. Malangaron, inton maminsan langan, Manang. Pumanaw kami. Aywan, pumanaw kayo lang. Awan na sakit abakrang ko. Ha? Saan lang mat ada kayo ti customer ko? Ado ti customer ko dita. Ading Rosay, agpaludak man. Naguray ka ka ni. Adda pa'y kukuha. Ang adalod mo. Wan, adda. Makauray ka. Tatunwak bi ito'y impatuno da barbecue. Nikit, di ka agungot Ibagam iti nasayat Nagdadagulit kayo amin. Laklakayan kayo. Hindi kayo makawang. Agdamdamag aklang mait. Anya ti maday ti panagdamag kwaya. Kitaam nga da kukuha. Ngam ising-singit mo day talod. Ha? Ay, makapa-stress kayo mat a customer. Di kayo makaururay. Agpa,
Mautang ka man, Roseng. Mabalain ti umutang iti kape kan asukar. Day tamat lat paglaingan nyo mat abakbakatan mo, nana. Apay. Maditi umutang dito, oy. Bawal. Awan ti utang. Manglugi kayo lang nukas na. Lugi negosyo. Bayadak metlan bigat no ikanak iti kwartak jay sumangpet nga anak kaw. Ay, inkay ijay. Awan pailat gimat gatang dito istor ko itangal daw. Ngambusatan nyo iti utang. Ay, mangmalas kayo man. Nay, ado tila kumita Roseng, anak ko. Ay, wan nga rod. Nagado ti ginatang ko apang merienda. Ngam ni, awan pa'y uray may saging matang. Anya, apay ngay, wano ada na pananda. At dadamot, ngam lumabas-labas dalaang. Anya, Sapay mang manganda lumablabas dito eh. Pati ti istor ko, awan gumatangan. nay, apay nga tangay. Ay, amangan mo noong ungtam ida ngamin. Kana kami suot ka mga minakanayon. Kasano maawis mo dagiti customer mo ngay no kasta. Kat basol ko manan, amin matlakit di, ipabasol lo kanya. Kat awatam ka di ngamin dagiti ibagbagak. Tapara matla iti pagsaya atam. Di ka agong tadagos no da maibagakan ka. Amirisam ati kamalim. Ayawan kang malik. No pa kabasulak ti saan ko apa nagis-isam, awan bibiyang ko ditan. Isarakon ti istor, tawan mo't gumatangan. Adagim matang itay, ngam dayo. Di magaslaang, sapay 5 pesos lakin, di ti ginatang na. Kati pang merienda alakom ngay. Isardeng kumatan kanalugi ak iti manungal daw. Nagluto ak iti maituno, ngam awan mo't gimatang apulos. Ala, dakin kaan, isardeng mong taglakaw. Iso na lang, ta sayang tinagpuunam bakit? Kanjay na igatang iti materyales na nayaramid nga store. Nagkuna ngamin abasta gumatang kalata adi mo pa'y ibaga kanyak. Nailawlaw-anon at akwarta. Ala nga ron, ilas mo pa nga ron nga ilako ti karga ti store, ta sayang. Iso pa ti maksaya malakaw. Sayang ti store yaw. Nakasiran anak kaw. Uni nga ron tatang. Sayang talaga taadon tinagastos ko iti dahil jay. Saan pa yan nasubot tinagastos ko ijay? Eh, kasalaw ka di adi malugay kat nakamisot mo't ngamin jay asawam. Saan nagayam abagay taglako na jay. Taabugan na mo't nagiti customer na. Uni nga ron Jak mat maisuro nga umisam. Talaga siguro akas jay na. Una, hanggang nukas dyan ti trabaho na, ti aglakaw, suruan naman ti umisam Uray, kundit la ko mga isam no isaw. Saan magtabugbog kawan na, pa ti customer na. Jak manamoy ti asawak tatang. Kaslabak-baklayan na ti problema ti sangalubungan iti kas di adjar na. Imbis ang makatulong kay ti asawam saanan tanay seran ti pagsapulam Roseng. Inyaramidan na kay ti store mo. Ngam sinayang mo mat. Sapay mayat ti lokasyon ti istoryo dito Ado ko mati gumatang. Ay na, uray sa anak ng aglako, mabiyag kami nanang. May mayat kumamalaang ano matulungam di asawam. Nakaarsagid mo ngamin dagita atat nao. Basit lasa masakitan da. No ngamin kasta trabaho, suruam mat basit ti umisem. Kanalo mamay apa nagsao. Sana pasig nga inunget. Bugbog kawam pa ida. Apa dagiti customer mo. Ay nananang, ulitak uray jak ag trabaho, takabailan na kami abyagan ti asawak. Adda permanente at trabaho nila kay ko. Di uray ag tugtugawak iti agmalmalam kat mabaleng. Ay... No didak kayat dagita atat tao. Adda ajak pagan ano ida. Edo lang kay, apay, di kasumber kita. Awan trabaho maya. Masakit di tiyan ko bakit. Hindi pala rabi na ito Anya, apa yan ngay? Amangan numabisin ka. Day tangamin ka, tamaladladaw ka amang mga no daduma. Natangkam mo ngamin tulong.
Nabayagan natin ang marikrik na kimaroy di rabi eh. Kat, anya taramidan ta? Mapantay ti doktor? Wala ta na eh. Agkapsota ko na yan. Marikatanak, bakit? Anyat ko na ti Dr. Rosay. Inexamin dan di idaw. Wan tatang. Apay ngagsangit kang ay. Masapol ka nung ag-dialysis ni Edo, tatang. Anda problema iti kidney na. Alya. Ay sus, apay nga eh. Kasano da ito yan? Saan na makatrabaho di asawa? Kasano kami paitan, tatang? Kan pangalaan mi nga iti kwarta busbusan mi. Lakit pagtitinulungan tayo abalasang ka. Kaasimit nga rod sa anak ka, nukas ka. Bumulod akman iti kwarta yun, anang, tapagpuuna. Pagpuunam nga. Nga agla ko manan ija istor, Kan agluto ak iti pang merienda. Kapilitan nga agtrabaho ak tani. Saanan ang makatrabaho di asawa? Ang mga numasayang lang iti pagpuunam. Ang mga numalugi manon. Saanan nanang? Ikarigatak nga ay wandag iti sigod ang customer ko. Day tamot la ti amok apagkwartaan. Ti panaglako. Tawan mo't sa bali ang ma-applyan na trabaho. Nalangarod. Awagak di kabsat mo ija abroad. Agpatulong taken kwa na. Anda ngamin nang usarak iti kwartak. Jay kabsat mo ti makatulong ken ka anak ko. Barbecue, pabalasang. Umay kay gumatangan. At dapay kan-kanin alakok. Napintas ka mo't gayam na umisam ka manang rusing. Agyaman nak aselya. Ayabam dagiti kakadwam tag merienda kayo. Ay, mapan kami kumadita bangir nga istor. Ang nang lukat ka mo manan, manang. Wen, tani kasapulan mo't amang ganda tao ading ko. Alan, ayabamon dagiti kakadwam. ay kakadwa, umay kay dito yan. Ado di magatang ditoy. Wen, umay kayon, babaros, babalasang. Ado ti mamerienda ditoy. Ano si customer mo ita, malasang ka. Wen tatang, bareng pumigsapay ti pagtagilakwak. Imaduma tilakom dito yan. Anda pa'y karkarnay kanat-natay. Wen tatang, masapul nga agdubli kayo dak. Tapno mapaagasak ti asawak. Mala, agpili kayo laing mga suki. Di kayo agbabain. Kasta balasang ka. Umisem kang aglakaw. Kita rumwar pa ti kinapintas. Mauno kasta nga umisem ka. Amukon ti teknik ti aglako, tatang. Kat nagmayat gayam tirik na, no kanayon ka nakaisam. Tanalagan ti barukong. Uwen kan maingganyo ti customer agumatang. No naisem ti rupa ti aglaklakaw. Roseng balasang ka. Kumusta ka, nanak ka? Kasti nakapsot lat tatata. Agpapigsa ka. Patib ka rin ti pakinakamaw. Talaga kasta ti raramidak tatang. Katagyaman tanda kayo amang patpatib ka kanyak. Imadumatan ti customer jay asawam. Uwan nga ron, nakasursurong aminan nga umisam. Wine, nasdawa kita'y nakita nga glaklakaw. Nalawa matingirsinan kadagijay customer na. Mabutang kami na malugi manan tatang. Gapoy ti panagmismisuot na. Isa sursuruan na kanon ti umisam. Kahit, kumusta ti panaglakom iti nagmalam bakit? Mayat lakay. Ado tinaglakwa. Nayunak tupay dagiti lako. Pasensyakan bakit? Saan ka pala matulungan? Naimbag tula no napigsa ako. Wen, di ka madanagan. Siyak matagtrabaho para kan ka. Bumawi akan ka italakay. Saan ka naimot idisi ka ti adda trabaho na. Nagsingpot ka pa'y kanya. Nga uray ka nayon ka nga umtan idi. Saan ka nagbaliw kanya. Iso nga ita, bumawi akan ka lakay.
agpaimbag kawan. Uwan bakit? Kat agyaman ako unay. Ikararag tangaging baga kaon. Ilay, apay asino di lalakay akanayo na mapanitabali na nanam amir na. Ha? Asino a lalaki, tatang? Di ka na yun ang nakamotor ang mapmapandita. Way, isaw. Apay asino na dyan? Agar-aram nga tak ni Tese nga anak ni nanam amir na. Diyak mo Apay aya. Uno agsing-singer itilon. Apay naglon nga tadamir na. Diyak mo tatang. No delivery boy mate. Awan mat imut na mapanditan lo kwa. Ima mate na mapandita balay da. Tamangan no kabagyan da Namagam tuman ka ni Tesay. Oray ta kaistorya amot ni Tesay. Saan? Namagam to anya. Ni, apay aya nga interesado kayo iti day siya lalaki. Ha? Ay, awan. Madamag ko lang mat nasakit nga minti matak ang makakikita. No kanayo na mapandita balay da dayay. Bayan niyo, tadamagak to, tatang. Tesi, anyat si Dayaw? Ay na, nagangir ni nanang ko iti red beans. Sinagpawan na iti tinuno nga ikan. Kaya't mo, tama nga laak, Eli. Ay, agpada tayo iti linuto si daan saanan? Kastamo ilat si Dami. Aywan, madamag ko man laang, Tesi. Asino di lalaki akanayon nga umay dito balayo? Agar-aram kan ka dayjay? Ala, saan mo ta? Asino nga rin nga dayjay? Kabagyan niyo? Saan? Agar-aram kin ni nanang. Aniya? Kastaya? Ay, kunaklano si Katar Arman na. Nga, madlaw mga ubing dayjay ngam ni Nana Mirna. Talagang ubing tain inauna ni nanang ko iti 15 atawon. Kastaya? Ay, sabagay, napintas mo ngamin ni Nanang mo nga uray bagatunan niya. Una, adupay laang tilalakay nga ag-crush kan kwa na. Ngumday samot alalaki ti kayat na. Adu ti aggandat nga umay mang pasyar kan kwa na dito'y balay. Ngumdi na kayat. Gapo ata lalakay dan. Dayjay mo ti kaupingan nga agar-aram kan kwa na. Aya, kat inaklunan. Diyak amu Di na mo't ibaga ti agpayso kanya. Amu na ngamin adyak kayat dayjay aparakan kwa na. Ay, makinubyo da, ubing pay. Tay kumamot katauban da O niya, nagkapukan ni tabalay da nanam amir na. Dinamagmaw no asino di lalaki akanayo na mapandita balay da. Wentay, Ha? nalaing ngamin nga agdala ni Nana Mirna. Iso nga adulat tatag kursunada kun kwa na. Ubing ba't na dya lalaki ngam isaw? Imposible Aman, tatang. Agar-aram ka ni Nana Mirna dayjay. Ang mga no kaya't nala kwartaan ni Mirna, isong ar-arman na. Ta pensyonada kat ngarog ni Mirna. Diyan mo Awan pa kibiyangan tay ditan. Biyag dadaytan, tatang. Ay, Ni. Apay akas ta ti dyaryo ngay. Kasla kay nalpay nga anyan. Bigla mo't akas laglaladot kayon. sumarampiting mat na ta bakit Mirna? Bakitan nga agpapaaram pailaan. Dila agbain. Inaklon na siguro isa kanayon di tabalay na dya alalakay. Kabaybayan nyo kasta ti kaya nangaramidon. Anya kumapakibiyangan tayo kadakwada kat karo ba tayo maulaida? Ay na, nagmaya ta talaga tagkapi dito'y balkon no kasto'y abigbiga. Na, apay aya kanayon ka makigidan kanyak ngagkapay si ka, bitoy. Tunggal agkapi ak dito'y balkon may makigiddan ka mangagkapi dita balkon yaw. Sana siya ti makigigidan. Sika. Ah, Siguro na nakasto taramid ka niya.
Sika, tinangtulad kanya. Ay na, agraraman ka mo, talaklakayan. Pagan ano kumamot timang tulad-tulad kan kangay. Nagpasumay, siksikutan amin ang karaw-kaw. Ay, Sams! Baliktad ang tilubong. Si Katiman nagsipaw, sana siya. Man nakibiyang ka, laklakayan. Tala ka man. Anya ko mati binibiyang akin ka alaman. Magraraman ka man tabak-bakitan. Feeling mo, sika ka na yun, kaya yan atensun ka. Ipagod mo man kiti na kita asam na kanayon na agrugay nito sarot ibalay ka. Ay, na, kanayo na nakapagod na gitaasok. Italaan nga yung bulos ko, tapno makaliwak sa idamay. Oray sumagmamanula minutos. Una, hanggang dito yung magtipagrugitan ka. Kuray kumaano dalusam. Ayan, te ebidensyam. Naisuro na kita, sumay. Ang muda, ti pagrugitan da. Si kaki dia, dagita pusam nga kay wara. Umay dagkallo-kallong dito. Awang babayin dagita dingwan. Imaladay ti amo da, ha? Sika, cawan babain na. Bakitan na gumaras gay. Si ka nga, laklakayan ka ba ding? Uy, nanang, asino man ti kaapayuditan. Umunag kayon. Uray ta na ibusyon ta kapeyo. Kababain ti kastangar aramidan nyo. Narugyan nyo man ti makiapan. Day tala kay bitoy tim mo na. Sumanaw, kawa mamadingar aramidag. Laklakayan alawat. Alakit din, sumrat tayon. Tamamigat tayon. Nakaluto ako. Apay atunggal agkape kayo di tabalkon. At dalat ta kasinsin nung batyo, tatang. Idi na minsan, ni Tata Heleno. Idi kwan, ni Nana Juaneng. Sa ita, ni man Nana Mirnan. Sigaw apang pangaganak na ita Mirna. Ngam ita na at tinutupak na napunwa na ka. Laklakayan kayon. Ngam day tapay la makiap-apat ar aramidan nyo. Liklikan nyo man ti makiapa. Tapno saan kayo ang ma-stress? Enjoyan nyo kay di tinabat-bati apa nagbiagyo. Ag-relax kayo. Agragsak kayo kay di. Kasano nga gragsak no kastamod ti klase ti karuba. Kaya di yung amin pampansinan. Ignoran nyo. Sana sika ti pakapaspasamakan ti kastaw. Isuan na ka lang nga ibagam ti kasta. Tesay, ayan tay kapi ko ngay. Ato yun, nanang. Ramanan nyo ano, husto ti timplana. Nasubra aksa ti asukar na. Nan. Husto mo, maya. Sakto laang anak kaw. Ala, panawan kayo nga rudan. Tain ituloy ti agluto. Nalanak kaw. Ay na, nag-iimasa talaga tagkape. No kasto'y a medyo nalamag basit. Ay. Ay na. Ayaw nga talaga ti gumaratagit ababagat ita. Na, apay, asino man ti pangpangagamditan si ka, bitoy? Tiyag sili. Mga sangan, siyempre. Bakbakitan dalangan uran. Agpaaram na kailaan. Piling kin-ider na. Na, adumat ati lalakay di taman nakibiyang. Adapay ati da babae. Nagatal ti dila da alumanawat. Di dapay lagadil da kita dildila da. Sika at agkadel. Nay, apa akasta ka? Sika magayam ti masilyan. Sika ti gilte. Awan karbagam amang ilunod kanya. Ilunod mo tabagbagay. Bakitan at agpampanuno. Nakarkaro ka. Umapal ka lang tawang ngamin ar-armam abalasang. Angam siyak, at dagar-aram nga ure bakit akon. Kau ubingan na pa yan, dagar-aram kanyak. Piling mo lang na ita. Ngam kinapudno na. Diyay pension mo, ta almanan na. Napal mo lang dayta. Be. Awang ngamin inspirasyon na.
Sarampitin, bakbakatan, gatang, karangkang, papansay. Siga! Nanang, adamanan ni Gerald. Ibagayo man tagpaiso. Inaklon nyo ka din day nga agar-aram kada kayo? Saan pa yan ako? Medyo agalanganan na. Magta ubing mga dayong siya. Kat, baste din yung aminan Tapno sardengan na kayon asar sarungkaran. Wento, saan pa nga ita? Bayam nga karasubli dito'y balay. Pero huisyo matay ta lalaki. Isupay ang mailutlutuan kan pagmermeryendaan. Ay nadi ka kadiag kaskasta. Maditi agim imot, anak ko. Umay ka, Gerald. Taditi balkon ti pagsaritaan ta niya. Ha? Makitkita mo't dito eh. Makita na talaga iti lumabas at tao. Kanya kuma, awam mo dakas nga raramidan ta. Agsarita talaang mo. Kaano nga'y ngaklunan nak, Mirna? Nabayaga kung agar-aram kan ka. Di nakadikaas yan. Ibagam man tagpaiso kanyak, Gerald. Ay ayatan nakadi talaga. Ang mga nutay pensyon ko laan ti kaya mo. Ay pasensya kan ang prangkaak lang agsasaaw. Anya pensyon ng ibagbagam. Tsak tupay ammo ngagpinpensyon ka. Ha? Aya? Aus, di mamaw. Naibagak samag kang kaiting. Samot Jak ammo day ta, Mirna. Saan man? Amom, Gerald. Saan nga raw? Basta timakunak, tingitingag pa anay bagtiriknak. Ngamkit day, nawaya ka lata nga umay dito'y balay. Anytime, silulukat to'y balay mi para ken ka. Agyaman nak. Ngam pangaasim ka di Di nakparigato ng Mirna. Aklunan na kaun tagasawa ta. Ha? Hey, salakay! Nagito'y aso yung ipagod yaw. Umay na ang rugit nito'y paraangan na Ne, agung ungat ti karuba yung Mirna. Di mo ikaskaso dayta. Ha? Papansin lang dayta alakay. Ala, ituloy ta kini tagsarita. Ay dumundin ka man dito. Kagabay tangag tugaw. Umay ka, Gerald. Nakaumay kamot dito'y parlor paribitoy. Anyat ipaaramid mo. Kwa, lete, agpakukuak. Ang mabalin ka lete, home service. Ha? Di ka pala agpakuko dito'y. Heson tumot lang nga imay ka dito yan. Kwa, ang dardrasak nga may. Adapay nga min papanak. Katno kayat mau, gagasin ka nurumwar ka dito'y parlor mau. Ta agkuyog tan nga agawi di balay. Ha? Ay kat mabalin latamot pare. Sige nga rod, dagasan naktulatan. Pagkukwanta nga'y bitoy. Dito'y balkaon. Ang sakbay na, agkapita pa'y. Umay ka, ta agtugaw ta dito'y. Ay na. Nagsaya atin. At dapay pakapit na. Wala, tapno nagagot ka nga kukulitay. Mabitla nga, tayo nakalaan tayo kape, kan tayo meriendaan ta. Uy, nanang, anyat sirsiripan nyo dito. Ay, kwa, umay ka kaday. Mabigbig mo di kadwan ni tatam abito'y di tabalkunda. Jak ngamin mabigbig. Jak unay makita. Ay na, kasano nga rod ang mabigbig no makita nyo. Kat nakarikap mo to'y tao apag sirsiripan nyo. Lukatan nyo nga min Nanay, nagloko kan. Apay ngay alino katam. Ay na, si Kabat. Pasablugan na paibot dito'y. Samahan, talaga ang nagpintas ka, lete. Nimot gayam nanali ti ama ni Curista nanang. Adamang amampang day tabakatan niya. Ha? Apay mo't nanang. Kita ma, kumanatawa sa rampiting. Ha? Kat gagangay na
Naragsak siguro, ah. Nananantay nakman alaan, jay hos. Agsibugak man kay di masitas ko dita paraangan. Ay na. Nagmayatag. Ada pa kayang pasurot na foot massage late. Ay, natuan, ah. Hay, hanya day jayan ngay. Nagkapon day jadan, Ay, Mirna. Anya kamitan. Apa yang paturong mo ti husyo dito balkon ngay? Parsyak lang dayta. Gagangay na atag sibsibugak kang garaw. Apa yang kami nakundi si Bugay timulam kat kalkalpas na ti tudo itay. Awa bibiyang mau. Ala, ituloy mo ti panang masahim iti dapan kulit ay. Tani, mabang-aran tirik na. No. Hello, darling. Ay, umay ka dito'y balay. O sige, aram taw na yan ka. Okay, I love you. Ha? Eli, anyat amom arason, no ape akanayon nga aga padagiti dadakkel na. Jak mangarod amo, Tesi. Mayat mo tilinangan tang anak da. Nga bisuda, sanda nga agkadot-dutan. Uy nga ron, kinapudno na, masikuranak matin iti kastingar aramiden da. Ay, anya nga taya ti rumbang aramidan ta, Tesi. Mang panunot naman iti wagas. Tapno agkapiadan. Binagkat yung man takapi yung tatang. Pangipanan yung manan. Inakman agkape di tabalkaw. Mapangkay man di tabalkunan. Kalpasan na makiapa kay manan. Dito'y kayong kusina ng agkape. May mayat agkape iti balkaw. Ay na, makiapa kay tumanditan. Binigat lakas na taramid yun kanina na Mirna. Tunggal agkape kayo di tabalkon. Agsinsinong bat kayo. Apay ayakas ta kayo. Basol ko aya. Basol na jamir na ah. Isaw ti mangirog-rogi iti apa. Apa-apaan nak. Nalastog nga menta nakabingwit iti ubing a boyfriend. Sana pa'y kanungay naklon di agar-aram kan kwa na, tatang. Anya asaan? Inaklon na. Nangag ko nga raw nga nawagan na iti darling iti cellphone. Nag-I love you pa. Anya? Bakitan nga gumaratigit pa lang. Dila agbain. Ay na, adangag pa'y sunobya na ngambak-bakitan mata. Asinaw ti pangpanggagam di tamir na. Siya. Di agsile, maghasangan. Uray bakit napintas ay. Sexy pa. Napunaw. May mayatan tikas ka. Yung tay ubing. Anobyaw. Mayat kay diti ubing nga nobyo at akapigpig saan na pailang. Day talakay ngay. Nakulbutan. Eket uray si ka. Nakulbutan. Apay ti kunang ubing kapay. Tapanunot mo ati ubing. Isutamaw. Sika ati ubing-ubing. Tadi kag matmatchor. Nalalayang pa yung agpanuno di grade 1 ngam sika. Nanang, gusto daytan. Makarangrang kayo. Tunggal agkape kayo dito'y balkon. Makiap-apa kayo. Anya matikas ng aramid yun. Di kay laagbain. Ala, umunag kayong tatang. Pero sa inyo, di kay lagbay ni tigas na kararamigan nyo. Ala, pastragam taman nakiapa nga amam Eli. Tama nga noan niya pa'y timaaramid ko kankwana. Kat, pada sa madang rantiamak. Siyak ti makalaban mo, Tese. Day tayo na mati bagbagam. Kat, anyat kayat mo? Agis paring ta? Kawa na. Day talaga yam. Agruam nga minan tayo na mga papay ti ama. Day ta amam, ti mga papakin ni nanang ko. Nita, kastagayam ha. Umay ka mga ron. Sa anak ng potiukan ko. Ay, nay, di ka pinang ay, sospitoy. Tulungan na man na mga lawak ka nagigyan na ta. Ay, kusunetan Eli. Ulit kayo na yan. Kukustaon. Papanam, Tesey. Sungatak day nga Eli, nanang. Jak unay nakabalos. Ay, nasaanan. Hustown, di kan makiapa. Eli! Rumor ka dito pala iyo! Tagrin ni Sukta! Juan! Umay ka dito parangan, tagis paling tanitay. Ha?
Ay na, bitoy! Anawag tanak mo! Tanawag mo to anak ko! Awan Mirna, ang sinukat pa. Sikat yung mga naway di anak ka, taanawag mo di anak mo. Parang denggan na ta. Ay, sige, bitoy. Basol yung amin daytoy kat nanang, tata Bitoy. Gapu iti panagap-apa yo. Iso ang mairamraman kami nga anak yo. Ah, Ha? Kape, Mirna. madaman ti pa nagkapek, bitoy. Diyan anak mo nga'y, anda dita? Nakaturog pa eh. Ay, na. Ay, madanaganak. Ang mga nubigbigatan man nandiyan anak ko timang sungat iti anak mo. Wan nga raw. Saan na pala makamove on iti panagapat ah. Ay, unay mo to nagitang anak ta. Makapada nagdamad. Mirna. Liklikan tangamina yung tiaga pa. Tapno sana may ramraman na iti anak ta. Akut si kamot lati urayak amang ibaga iti daytakot. Si kamot ngamin, kanayon nakapanggan idi. Wan tadamot ngamin ubay nga boyfriend mau. Saan ko a boyfriend day jay? Kanya kon pinaumay di tabalay ta naamwak nga adugayam ti utang na. Kat amangan ko nak no aramatan nakla nga mangbayad iti utang na. Sika kidi Adan sama nagkinawatan yun ije manikurista nga ayabam dito balayaw. Nawan? Jakmat inaram na jay. So kinaklaang na jay. Mirna, sure iti amin Basol ko ti amin. Ngamen, saan asikatin kasar ko inday? Amumat apinikot dakla inday. Ala, wanan, lipatam daytan, bitoy. Tangay agpanatan abalaw. Apay no subyan ta tinapalabas. Si Kaman, bitoy. Nana, nga kay manditan. Madamdama, makiapa kayo manan. Ay isaanan, anak ko. Tapis kamin ni tatam abitoy. Wan, si balasang kao. Nagkapya kami. Isa pa nga asiyo kumata, agkapya kayo mutan iti anak ko, wan. Di kay kumaagap-apan, balasang kao. Nukas na? Ag-ex kayo? Nanamir na? Tatang? Wan, anak kao. Makita yo. Ag-ex kayo gayam. Ngam kanayon ti panagapayo. Kasano mo ngamin kat kanayon nakapanggan ni tatam abitoy anak ko. Wan tagim imo nakit nga raw. Di naklamaawatan nun Mirna. Kat, anya nga ro ti plano yung itatatang? Kwa, si kanti mangibaga Mirna. Sikan, Kwa, plano may asublyan tinapalabas may. Anya? Kat, adda kayo dayta. Total, agpada kayo mat-anawaya. Awan problema kanya. Alang nga ron, pagsaritaan nyo na yung bagtiplano yung tarumwar kami bit kinitesi. Ikanda kayo tigundawa yung agsarita. Ala, rumwarta pa ilang tesi. Un Eli. Mayat tiwagas ta tesi. Nagkore. Un nga Rodeli. Kamaudyanan na. Nagkapyada matlangan. Manang Biyanan! Manipod ka ni Kabsat Veron sa napudno na gantintay dramang Dirma ng Biyanang. Kanayon kami nga agapay ti asawa. Nasingpot basit no saan na nakainom. Ngam no nabartakan kaslasaanan nga iso, tagbali na kaslag bagtit, asumabali ti ugali na. Pasaray panawak, ngam pasaray sublyak matlaan. Tanoy aywan nak makulding matadagos tirik nak kat mapakawan kumanan. Rogyak man nga rod ti agsalaysan. Tatang, nabartak manan ni Nonong. Kinabilak manan.
Anya, mala, agdelsutan iti barangay hall, tayo darum taman ti asawam. Agruam amang kabkabil kan ka. Ay, hanan, kababain. Hangko kayat nga maamwanda nga ag-apa kami, nga kabilan nak ni Nunong. Kastalatan na kanayon ti bagbagam. Iso nga agruam na di amang kabkabil kan ka, tabaybay ambat kami. Anya ko man numamanda. Mayat ka di atap numaikan iti pagnakman na. Hanan, da kayo langan timang bagbaga kanya na. Ngamahan pa nga tadta, tanabartak pa lang. Baka kabilan na kayo, mat. Kasarita yun to, ano, hanan nga nabartak. Ay, Rufo lakay. Nagalaam dita nagdakkel abarbay. Ay, Nagalaam dita. binulod ka o ni Rene aka anakak. Agpadakilak man iti masal. Ha? Apay ngagpadakkel ka. Apay, adda pagpatpacharmingam a babae. Agtal na kamamat, tilibag-bagam. Diyay manugang mo, ti isang saganaa. Ha? Masapol nga agpadakilak iti masal, tapno pumigsaak. Kan tapno agbuteng kanyak di manugang mo. Nga po siguro tanakot to nga, iso nga isi-isin na klang na dyan unaw. Ay, talagan samot akas jay ti ugali day di a tao. Awan mo't pa nagbaliw na. Wan nga rod isa masapol nga agpakondisyonak tapno pumigsaak. Kan malabanak di awanan bayin. Ay na, saan man atila pampanunutom nga aramidon. Ibaga takit di kada abalayan, tapag sasaritaan tayo itinasaya at ti may papan kadag iti anak tayo. Saan amabalin ti kasjay nga aramid ti anak da? Kaasin ni Veron akabkabilan na tunggal mabarta. Di pa lang amin sinaan ni Verong radya tao. No kasapulan apag sinaan tayo ida, aramidon tayo. Ngam no ikari nang agbalbaliw, ikan tayo iti may sapay agundaway, lakay. Abalayan, agsasarita tayo kumakadag iti anak tayo. Tani, addaman mo't probleman. Ne, apay ka day abalayan. Kinabil namanan jay anak may abalayan. Grabe ti ararambidin da jang anak mo. Parigatan na launa yan ti anak may. Ay, una yan day dya ataw. Kanayon ko matabagbagaan. Kanayon ko nga tatipaan iti kasjay nga raramidan na. Nga mawamadang-danggan na. No mabalin kami na niya abalayan. Inal daw apalagi pam. Inal daw asirmonam tapno saan na makalipat. Ay na abalayan, san lang nga inaldaw. Mamitlo pa'y ay ti may sang aldaw. Agsapa, aldaw kan malam abagbagaak ngam awan mo lata. Kunak nga rod nagdarom kami. Ngam saan mo takayat jay anak may. Tanya nga rod daramidan tayo itangay abalayan. Napagnumuan mikin nila kay, nga, apay no pag sinaan tayo pa'y laida. No day tati solusyon, sige Agsila nakit din itag nanayaw. Naawan mo't lat pa nagbaliw jay asawa na. Ala nga roda, kasarita tayo dagiti dua abalayan. O siya, awan problema nga uray agsina kami ka ni Veron. Makikante kas tangaramid mo, Nonong. Kayo-kayat mo gayam no agsinatan. Kastamot ti kayat nagiti dadakil ta mapasamak. Anyat mabalintangay. Sina di sina? Pag an-ano ka kumamat ngay? Why? Lasay saya at nagsina kayon. Kapno di mon kabkabilan ti anak may nunong. Apay nangalamit ti karbengam amang kabkabilatan iti anak may. Si kaya tinangiputot kan ko ana. Nangiwat ti anak yu tatang. Di ipabasol amin tanyak, tadamot basol na. Ala, husto daytan. Iso na umbong tayo ita. Tapno urnusan tayo ti susik yu adwa. Veron, Nunong. Manjakon, makisinakon kanya na. Total kayat na matlaang no agsina kamin. Sika nga'y Nunong, anyat desisyon mo. Ay kat agsina kamin, ananang. Kanayan matlangan ti panagapami. Alang araw, nalawagan ti saritaan. Agsina kayaw. Nauray siya, kayat kaun agsina kayaw.
Kamot. Yay. Biraon. Apay, anyat mapasamakin ka. Masikugak, tatang. Anya. Ay, asino ti amat asikog mo ay? Kat ni Nonong, sino kumapay ngay? Nakarga anak mat gayam idisinina, Anya. Ay, ikit kasanuray ta. Mangtid iti suporta ta sikog mo. Aging ga makapasngay ka. Kan aging ga iti panagdakkel ti ubay. Una, ikamat kunto ti karbangan ta anak ko kanya na. Masapol nga mangtid iti suporta. Nay, papanam Nonong. Ape nagimpaki ka. Inakang trabaho di siyudad na nang. Anda pangisirakan ti kumpare kanya. Nay, mapan ka ijay ngam ijam tagbartek ijay Agbalbaliw kan, tadan putot mau. Sana gaputa nagsina kayon ken ni Viron kat kasla ka man baro nga aga sa astan. Wen, dalag yun na ya. Gagangay laeng na ita inom. Sana maliklikan na ita. Dakkelan ti sikog ni Viron Nonong. Engkanto mamang tadi taramatan ng agpasngay Dandan agpasngay day jayan. Nagsina kami nga rodan. Wen ngam ja anak mo ti kayat ko asawan. Suportaram Tano di mo aramidan ti kasta amangan no idarumda ka. Ala, mang tinak to. Putot ko nga taray jay. Nagloko kan? Kawan asino pa'y kumati-amati sikog na nga no sana sika. Anya tamok no naglalaki. Ay nakargaan ka no idinagsina kayo. Di na mo masikog gayam iday. Imbaga na kanyak da ita. At ito 5,000. Inkay ito itid ka na kawada. Tadyak kayat yagpakita di balay na. Sumanaun tumanan di lalaki nga abalayan niyaw. Kanagrubatak matla na madamdama nga agsubli di syudad. Lalaki timpas ngay mo Biraon. Uray maladaga pay laang. Madlawan akarupa la uray ni Nonong. Sapay la kumaa. Kasaan to nga umala iti ama na anabisyaw. Ay, tatang, ime ka din ni Nanang ni Nonong. Imay nalaki nita, tay apo kumiitay. Awan ba't intern na kwarta? Anya? Sige, bayan nyo nga rod tamapanak to iti ayan ni Nonong. Dumawatak to iti suporta ti anak mi kanya na. Awan rumbang la amang tad iti suporta ti anak na. Tano saan, idarom tayo. Ay, agyaman napaturog kumitlaangan ti apo ko talakay. Apay, napananjay anak tayo. Katangtanggad na pala ng rimwaran. Mapan ka no dumawat iti kwartakin ni Nunong. Katawan mo't ni Nonong iti balay da. Adan sa ijay sunad. Ijay syudad nga rod ti papanan na. Kahit imbati na to'y anak na. Dinentok out. Saanon, tabibi pa ito'y apo ko ta. Narigat nga'y bibiyahe. Sa nabalay, tasaan mo't nga agat-gatas kin ni Veron to'y apo ko ta. Tanakidit ka nga rod ti gatas na. Sapay ko mga rod ata at na mayawid na akwarta. Di kan agawid Veron, kailiw kan. Nakainom ka matmanan, Nonong. Baka nga'y danugan nakmanan. Saan? Saan? Promise. Ala, di kan agawid, wan? Nonong, Lipatan tantin na palabas. Mga barwanan tamanin. katkas anon nga'y di anak ta. Imbatek ije balay. Bantayan tanana nga. Di ka nagawid para luto kalangan iti boarding house ko. Pauitan talatan iti kwarta dananang. Tapno at na igatang na iti gatas di anak ta. Kat sige nga rod Si kati bahala, Nonong. Hello, Biraon. Apay awanan planaw nga agawid. Nagpinakawan kami na ni Nonong, tatang. Iso nga agdan na kami manan. Anya, nagloko kan. Maladaga pala to'y anak mo pinanawa mo. Agbiro ka nga ron iti trabaho ka itoy. Hanga balitag pa it kami nga kanayon iti kwarta para iti masapsapol ni Bebe.
Madamdama, dangran na ka man ang asawam. Haanan, nag-promise nga hana ko nga kabilan. Si Ming patan ni Nonong. Sige, taglutok pa itatang. Buhay. Mabit lang. Inigdip na. Nagloko mo't na diyang anak ka. Nagsublikat iti asawa nan. Ay kat mayat ano na urnusan ti amin kadakwada. Mayat kit di tapno ag tinulong da nga agtrabaho para iti anak da. Wanmat kat niya. Yamok ngamin kat nagnanayo nan ti panagsina da. Saan mat ngamin akas karina lakay. Nang runa kat nagkasarda kan addan anak da. Ay kat sa pala ko mga runa ta nagbalbaliwan nga agpaisaw na dyan unaw. Ang mga numadamdama, madungiran man ron dyan anak ta. Saan mat siguro lakay. Apay nga tadta ka lang nga sumangpat Nonong. Di ka man sumanao biron ta napulot yung ulok. At ta nakalaban ko. Rena bilatan nga mabartak ka nga sumangpat. Dis orasan tirabi Puyatan lakmat nga mang ururay kanyan. Punak ba na di ka sumanao? Nayak ko. Apay nga agtibab ka manan ngay. Napulot yung ulok ko naklangarunan. May kankansan eh. Sige bugbugan nakmanan. Tatalaga nga ayaba ko ni ti pulis. Padasam Nonong. Awan pelim siya tao dito lubang. Sige, dadalam datari daw. Ungtan nakamatlang tilandli diti kasta nga raramidam. Talaga nga awan pa nagbalbaliw mo. Kaladta, laklakayan kan nga mahang nga agpanpanunot. Di ka pala sumarna nga sumanao. Ay, imbulangit mo matantilami saan kan tugtugaw. Ay, subruman ang tibagtit mon. Wanya, agsaw ka pa peral. Agsaw ko pa yan. Gusto na. Imbulangit mo pa yan data kabinet. Anya ka matan. Ayan mo to si Kati Bulangit ko. Didakan! Dakasan, masapul nga may tarayak ni Nonong. Tanuhan, talagang adang ranak manandatan. Kamusta ti panagnaid mo, Jason Almeraw? Kunak no nagbalbaliw ni Nonong, ngamahan mo't gayam. Apahay, nagapa kayo manan. Tunggal mabartak kabilan na. Agwala. Ibulangit na amin nga kagawaan ije boarding house me. Dinadaal na pa yan dyan lamisaan ijay. Ay, anya nga eh. Loko nagtumot ngamin kit ka nga awan pa nagbaliw na dyan. Ngam inay, ayaw na kalat basit na mat kamot na nadagaws. Anya nga ita. Manjakon. Talaga nga panawa ko na dyan nga tao. Agtalinaid ka nga minan dito'y balayan ako. Ipamaisamkit diti atensyon mo iti anak mo. Baybay amon da di anunong. Tatalaga siguro akas jaynan. Agbaliw to siguro ngamlakay tun. Wala nang, ito yakon. Hanakon nga pumanaw. Final dato yan nga desisyon ko. Talaga nga sinakon. Nay, pero nanakaw. Apay ngagbakbakwar ka. Agninawak, nanang. Anya, manaan. Han kumat nga namnamaan nga makarga anak. Bayat ti panagdan nami kaninunong ijay siyudad. Anyan, nagbasit pa'y lajay anak mo. Nga masikog ka manaan. Nasurukla ang makatawon na. At anya nga rod ngay. Talaga nga kastaan. Awan mabalin. Masikog man nandiya asawam, Nonong. Nakaala na nga iti sikog na nanan. Kurt, asino pa'y kumasika, siyempre. Oh, nga ta. Nakargaan ka no, bayat ti panagdenayo ijay syudad. Basta ya. Apay nga minakinabil mo manan. Imbisa na ornusan ti amin kada kayo. Isumat ngamin kag karapanaw. Diyak mo't papanawin. Wana, taparigatam mat iti kabel. Kan kig tutam no kasya mabartag ka. Kano nga minayang agbalbaliw ka anak ko. Duwan tunti putot mo ngam kastampay laan. Ay na,
ka, nung agnakam ka. Sana maliklikan ti arak kunak manen. Jak mo't mabali na paayon ti awis na giti gagayam ko. Okay kumalaeng, ura ginom ka. Basta saan ka mga agkabil ka nagwala. Sa bali mo nga minti bartek mo. Kasla kalagbagtit no makainom ka. Saan mo ta? Nakayumot. Kagpay sumat, tila mabubuong mo. Danugam amin apader, lamisaan kan ridredaw. Kalpasan na, griyaw-riyaw ka. Anya ngay dayta. Kantsawan dakmet nga ro, nagiti gagayam ka o, no isardeng ko ti aginom. Ibagaran to pa bakla. Ay, manjak mo ta. Kan amangan nuliklikan da kun agayam, no isardeng ko ti uminom. Nalakaya ti mapukawan iti gayam. Apay, anyat napatpatagkan ka. Nagiti gagayam mo, wano di asawam kan tanak mo. Napatag kanyak jay asawak, kan jay anak ko nanang. Ngam neveron tayo ti problema, tatalaw-atalaw. Veron, anak ko. Sana gaputan na ka anak ka manon, katilaman papapanamon. Uwan nanang, papanak kumangay. Duan dagiti anak mo. Isu nga aggagat ka. Tapno adda pangalaam iti paggatang mo iti masapsapul da. Uwan nanang, kunak nga ron nga mapanak agsapul iti trabaho kay jay siyudad. Ala, palubusan da ka. Ngamnay, laglagi pum kumaaka na ayon tibilin mi iti amamken ka, anak ko. Uwan ka di nanang, promise. Biron, Nonong! kunak tupay ka ta si Kareta. Kaano pa nagtrabaho ka iti dito a department store? May kadwa nga aldaw ko tadta, nonong. Paggiginam nga. Makiiyanak ije boarding house ni Lele nga gayam ko. Ay sus, hindi ka lang mabae na makipagnanaad kan ko na. Umay ka ni di boarding house, ta ije ti pagnadam. Ha? Lipatan ta kuman tinapalabas. Agpin na kawantan biron. Mga barwanan tamanon. Manja ko, nonong. Isuntumot lang nga awan pa nagbalbaliw mo. Pagbalbaliw akon, promise. Di akong tumimtim iti arak. Amom, pumimpintas ka man. Ha? Nagipun ta ka di agin inaram tapay lang. Ina, kasla makilikiligak manan sika. Sika nga talaga. Tila malaglagip mo. Saan man? Makapakilig no, may palagip tinapalabas. O niya, agawit ka no malamig di dagus ko wine. Sige Wanan Ay, pumanaw ka nga ro din ta baka makita naktibus ko nga makaisi istorya kanyam. O sige, urayan ka no malamuan. Anyat kayat mo si daan, tayo sa tirutwag. Oray kumpormin, si Kati bahala. Awan manay, indanon man day anak maon, tibagi na ije nga asawa na bakit. Ay, wan nga rod Kuna na adinan kayat da dyan unong. Ngam nakidin naman mat gaya man. Natangkin ngamin ti ulo na diyang anak mau. Ito nagapadaman sa agsangit-sangit. Kayat namut ngamin ti agpakpakabil ije asawa na. Nga rod sapay duan ti anak na. Duan ti awawirta. Isurot mo kan kuwana na iti anak na. Tapno amuda tirikat. Kanayon dalang arudan nga agapa ka nagsina. Anak dapay lang nga anak. Agpadaasan nga agpampanunot na ganyang agasawa. Ni Veron ti umawag lakay. Hello, anak ko. Hello, nanang. Apay manen ngagsangsangit ka. Sigurado, nagapa kayo manen kininunong. Kat agawid ka manen anya. Nanang, natayan ni Nonong. Anya, apay, anya't impatay na. Nadisgrasya. Anya. Makipagladingit kami abalayan. Kalaat betan ti ipapatay ti anak mau. Ay, wan nga raw da balayan. Kasanon nga'y dagiti putot na. Sapay nagbabasit da pay lang. Sana balay,
Pagtitinulungan tayo na nga ipaay lang iti masapsapol na. Wan abala yan. Yay, ang bakbakwar ka manon, Veron. Di mo kunaan amasikog ka manananak ka. Sino man ang di masikaog? Ay, siyak, tatang. Anya? Nakarga anak, sakbay nga natay ni Nonong. Kasano dato yan ngay? Talon te anak ko ngam natay matan di amada. Kasano kami pa'y ngayon? Ay, anyan. Nagsubsubli ka pa lang kami ni tinanak at sininaam lang arunan. Ay, mala. Aklunan tayo latan kasi pupuso na ita, bindisyon na ita. So, di ka madanagan. Kabayatan na napigsa kami pa iti inam, tumulong kami amang padakkel ka na iti anak mo. Agyamanak tatang, nanang. Idinaypas ngay ko ti may katlong anak ko nagsubliak iti trabaho. Kat bayat ti panagdakkel dagiti talong anak ko kurang ti sweldo iso ang nagaplayak para abroad. Kat kaasin na napagasatan akmata nagtrabaho iti balasiw tao. Kat ita dadakkelan dagiti anak ko kat jakmeten na kiasawa apulos tayong pamaysaklatan ti panawen ko kadakwada. Alakastan, tuyagayim mo, Veron. Alagagayam ditan, tinagpatingkaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyana! In your nose, para ti script kuniti drama tuyagayim yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manipod man nga rod kini Kabsat Elisa napud na nagantintay drama. Kastoy ti kunana. Dear manang biyanang, dito'y lugar mi aga asidag ti babalay. At dakaruba mi akanayo na kaapat ti amak, tatunggal ag kapiday ti balkon, ag sinsin nung batda. Rogyak man nga rod, ti ag salaysay. Ilay, apay asino di lalakay, akanayo na mapanitabali na nanam Amirna. Ha? Asino a lalaki tatang? Di kanayon ang nakamotor amap mapandita. Way, isaw. Apay asino na dyan? Agar-aram nga tak ni Tese nga anak ni nanam Amirna. Diyak mo Apay aya. Uno agsing-singer itilon. Apay naglon nga tada Amirna. Diyak mo tatang. No delivery boy mate. Awan mat imit na mapanditan no kwa. Ima mate na mapandita balay da. Tamangan no kabagyan da Namagam tuman ka ni Tesay. Alright kaistorya amot ni Tesay. Saan? Namagam tuan niya. Ni, apay aya nga interesado kayo ti day siya lalaki. Ha? Ay, awan. Madamag ko lang mat nasakit nga min ti matak ang makakit-kita. No kanayo na mapandita balay da dayay. Bayan niyo tadamagak to, tatang. Tesi, anyat si Dayaw? Ay na, nagangir ni nanang ko iti red beans. Sinagpawan na iti tinuno nga ikan. Kaya't mo, tama nga laak, Eli. Ay, agpada tayo iti linuto si daan saanan, kastama lat si Dami. Aywan, madamag ko man laang, Tesi. Asino di lalaki akanayon nga umay dito'y balayo? Agar-aram kan ka dayjay? Ala, saan mat Asino nga rin nga dayjay? Kabagyan niyo? Saan? Agar-aram kin ni nanang. Aniya? Kastaya? Ay, kunaklano si Kater Armon na. Nga, madlaw mga ubing dayjay ngam ni nanamir na. Talagang ubing tain inauna ni nanang ko iti 15 atawon. Kastaya? Ay, sabagay, napintas mo ngamin ni nanang mo nga uray bagatunan niya. Una, adupay laang tilalakay nga ag-crush kan kwa na. Ngumday jay samot alalaki ti kayak na. Adu ti aggandat nga umay mang pasyar kan kwa na dito'y balay. Ngumdi na kayat. Gapo nga talalakay dan. Dayjay mo ti kaubingan nga agar-aram kan kwa na. Aya, kat inaklunan. Jak amo
Di namot ibaga ti agpaiso kanya. Amo na ngamin adyak kayat dahi aparakan kwa na. Ay, makinobyo da, ubing pay. Tay kumamot katauban da O anya, nagkapukan ni tabalay dananam Amirna. Tinamag mo no asino di lalaki akanayo na mapandita balay da. Wen tatang, tutor magayam ni Nana Mirna dayjay. Ha? Nalaing ngamin nga agdala ni Nana Mirna. Iso nga adulat tatag kursunada ken kuana. Ubing ba't na dyan lalaki ng isaw? Imposible Amman, tatang. Agar-aram ka ni Nana Mirna dayjay. Ang mga no kaya't nala kwartaan ni Mirna, isungar-arman na. Ta pensyonada ket ngarog ni Mirna. Diyan mo Awan pakibiyangan tay ditan. Biyag dadaytan, tatang. Ay, Nene, apay akas ta ti Jaryo ngay. Kasla kay nalpay nga anyan. Bigla mo't akas laglaladot kayon. sumarampiting mat na ta bakit Mirna? Bakitan ng agpapaaram pailaan. Dila agbain. Inaklon na siguro isa kanayon di tabalay na dyan alalakay. Kabaybayan nyo kasta ti kaya nangaramidon. Anya kumapakibiyangan tayo kadakwada, kat karo ba tayo maulaida? Ay na, nagmayata talaga tagkapi dito'y balkon no kasto'y abigbiga. Na, apay aya kanayon ka makigidan kanyak ngagkapay si ka, bitoy. Tunggal agkapiak dito'y balkon may makigidan ka mangagkapi dita balkon yaw. Sana siya ti makigidgidan. Sika. Siguro ay nakastut aramid ka niya. Sika, tinangtulad ka niya. Ay na, agraraman ka mo, talaklakayan. Pagan ano kumamit timang tulad-tulad kan kangay. Nagpasumay, siksikutan amin ang karaw-kaw. Ay, saps! Baliktadan tilubong! Si Katima nagsipaw, sana siya. Man nakibiyang ka, laklakayan. Tala ka man. Anya ko mati binibiyangak kin ka alaman. Agraraman ka mo tabakbakitan. Feeling